Sirak Kapitulo 6. Ayaw pagpakig-away kundili pagpakighigala hinuon. Ang daotang dungog magdala kanimo sa kaulawan nga angay sa mga bakakon. Ayaw pagpadala sa kainit sa imong pagbati kay kini makadaot sa imong kalag sama sa mahimo sa usa ka bangis nga turo. Ang imong sangputan sama sa usa ka patay nga kahoy nga walay mga dahon o bunga og ikaw ray nakaingon niini. Ang dautan nga mga tinguha makalaglag kanimo og maghimo kanimo nga usa ka kataw-anan ngadto sa imong mga kaaway. Ang panaghigalaay. Kung ikaw matinahuron og matinagdanon, mahimo kang higala sa daghang mga tawo. Pakigdait sa daghan apan pagpakitambag sa usa lamang ka tawo sa usa ka libo. Sa imong pagpakighigala, ayaw pagdali-dali sa pagsalig kaniya. Siguro nga matinud-anon siya kanimo. Adunay mga tawo nga mahimong imong mga higala lamang kung ikaw mapuslanon kanila, apan dili sila muunong kanimo sa panahon sa kalisdanan. Adunay uban nga masilo kanimo tungod sa panagsumpaki ug unya pakaulawan ikaw niya pinaagi sa pagbutyag sa tanan mahitungod niini. Adunay uban nga makigsalo kanimo samtang hamugaway pa ikaw. Makigunong sila kanimo daw imong anino ug musugo usab sa imong mga sulugoon, apan dili sila muunong kanimo sa panahon sa kalisdanan. Kung magkalisod-lisod na ikaw, mutalikod sila kanimo ug dili na ikaw makakita kanila. Pagpahilayo sa imong mga kaaway ug pagbantay sa imong mga higala. Ang usa ka maunongon nga higala sama sa usa ka lig-on nga dalangpanan. Pangitag sama niini ug makaplagan nimo ang usa ka bahandi. Walay sama kabililhon niini og dili kini masukod. Ang usa ka maunongon nga higala sama sa usa ka tambal nga mag-amping kanimo gikan sa sakit. Sila lamang nga mahadlokon sa Ginoo maoy makakaplag sa maong matang sa higala. Ang usa ka tawo nga mahadlokon sa Ginoo makahimo og matuod nga paghinigalaay kay tagdon man niya ang iyang mga higala sama sa iyang kaugalingon. Pagkat-on gikan sa kaalam. Anak, pagkat-on pagmahal sa kaalam samtang batan-on ka pa og makaplagan gihapon nimo siya sa diha nga matigulang kana. Paningkamot kutob sa imong mahimo sa pagpangita sa kaalam sama sa usa ka mag-uuma nga magdaro ug magpugas, unya may mapaabot kang dakong ani. Magtrabaho ka alang niini sa hamubo nga panahon, apan sa dili madugay, magpahimulos ikaw sa imong mga kahago. Ang mga ignorante og haguka o baruganan, dili makaagwanta sa disiplina sa kaalam. Ang gipangayo sa kaalam bugat ra kaayo kaysa ilang buot pasanon. Busa, biyaan lang dayon nila kini. Ang kaalam nagkahulugan og disiplina gayod, og dili daghang tawo ang makahimo sa pagdisiplina sa ilang kaugalingon. Anak, pamatia ako og dawata ang akong tambag. Ibutang ang mga talikala sa kaalam libot sa imong mga tiil, og ang yugo niini diha sa imong liog. Dawata kini diha sa imong abaga ug ayaw pagmahay sa iyang mga gapos. Sunda ang kaalam ug subaya ang iyang mga paagi sa tibok nimong kasing-kasing. Pangitaa siya ug magpadayag siya kanimo. Kupot kaniya ug ayaw pamuhi. Unya makita nimo ang kalinaw sa hunahuna nga iyang gitanyag ug mahimo siya nga imong kalipay. Ang mga timaan sa kaulipnan nga imong gisulob mahimong matimaan sa harianon nga kahalangdon. Ang iyang mga talikala mahimong imong pananlipod og pas-anon nimo ang iyang yugo
sama sa usa ka harianon nga bisti. Isulob nimo ang kaalam sama sa usa ka harianong kupo ug korona. Anak, makakaton ikaw kun buot ka. Mahimo kang abtik kun buot ikaw niini. Kung gusto ikaw nga mamati, makakaton ka ug mahimo kang maalamon. Lakaw, diin atoa ang mga tigulang. Pangitaa ang usa ka tawo nga maalamon ug pabilin didto uban kaniya. Pamati gayod mahitungod sa mga balaanong mensahe ug sa bisan unsa nga nagpakita og pagpanabot. Kung makaplagan nimo ang usa ka tawo nga maalamon, pagmatag sayo ug adtua siya kanunay, igahin ang tibuok nimong panahon sa pagtuon sa mga sugo sa Ginoo ug sa paghuna-huna mahitungod niini. Hatagan ikaw niya sa kahibalo ug kaalam nga imong gipangita.